Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon, aniya na kita sa ikaupat nga Domingo sa Adbiento. Sa Ebanghelyo karong adlawa, makita nato ang mahinungdanong panagtagbo ni Maria ug ni Isabel. Kining maong hitabo nagtudlo kanato, mahitungod kang Kristo ug sa propetanhong papel ni Juan magbubunyag, nga miolpot sulod sa tiyan ni Isabel. Si Isabel, mihinglan kang Maria, nga inahan sa akong Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo, si Isabel sa halawom nga paagi, nakabatsyag nga anaa siya sa presensya, sa bulahang bunga, sa sabakan ni Maria. Ang katumanan sa tanan nga gisaad sa Dios pinaagi sa mga propeta. Tungod sa presensya sa batang Kristo, sulod kaniya ang pagduaw ni Maria sa iyang ig-agaw nga si Isabel, nagpakita sa katapusang pagduaw sa Dios ngadto sa iyang katawahan. Ang panagtagbo ni ining duruha ka mga babaye nga karon mabdos sa talagsaong mga anak, maoy atong pamalandongon isip misteryo sa pagduaw, ang ikaduhang misteryo sa kalipay. Ang ebanghelyo mitapos sa mga gipamulong ni Isabel ngadto kang Maria. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Tukma gayod kay tungod ni ining pagtuo nga ang tanang mga kaliwatan magtawag kang Maria nga bulahan. Sa hilom makananayon ba akong magpaabot sa pag-abot sa Ginoo, sa ingon makaambit ako sa iyang kinabuhi? Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong mga personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff.
Nagkatigom ta sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, iyan nata sa katapusan ug ikaupat nga Domingo sa Adbiento, agi og pagpangandam alang sa pagsaulog nato sa pagkatao sa atong manunubos. Dayon kamo niining atong TV Healing Mass nga gihatod kaninyo sa St. Paul Sisters or Congregation and Communications. Alang nila nga sila karon nga naan nagmasakiton. Aron maandam og angayanta nga mohalad ni ining santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos, mangayo tagpasaylos Ginoo sa atong mga sala. Kaluyanon tagito sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo, imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing ug pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Dada kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo, kay misulong na ang mga kaaway. Giataki na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw, o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Juda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel. Kansang kagikan sukad pa gayud sa kakaraanan. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga mga anak na ang babaeng nagbati,
Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag, mamauli na sa iyang nasud. Inig-abot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo, ug sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawhan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang kagamhanan, ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong naong ug magluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong naong ug magluwas kami, ug magbalantay sa Israel pahamati. Gikan sa imong trono diya sa kerubin padan aga, dasiga ang imong gahom, ug umari ka aron pagluwas ka namo. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. O Ginoo, sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit, ug tan-awa kami. Ati man na pag-ayo kining parasan, ug bantayi ang gitanom sa imong kamot nga tuo. Ang anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tawo sa imong tuong kamot. Pinagi sa anak sa tawo nga imong gimong makusganon. Unya dili na kami mopahilayo kanimo. Tagay kami bag-ong kinabuhi, ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Tungod niini sa dayo ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandam mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala.
Unya miingon ako, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nahisulat, bahin kanako, diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap, o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kun kining tanang mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta dinhi kanako, suma sa imong pulong. Ang Ginoo manaa kaninyo, ang santos nga ebanghelyo kinutlo gikan sumala ni San Lucas. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sud sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niya nagyud ta sa katapusang Domingo sa Adbyento o nadagkutan na ang upat ka kandila o niining ikakatapusang kandila sa Adbyento, kini nagkahulugan og the candle of love. Usa sa mga pamahayag ni Pope Benedict, niingon siya, love always desires closeness to the beloved. Mao gyud na batasan sa gugma nga mupaduol gyud siya, muipon gyud siya sa iyang hinigugma. Gani mao gyud na katarungan nga ikaw karong asawa, ikaw karong bana, wa gyud ka mahadlok nga makig-ipon hangtod sa tao nga imong gihigugma. Kay mao man gyud na ang gugma. It always desires closeness
to the beloved. Og nasayod ta nga ang Pasko, mga igsoon, mao ang kasaulugan nga God so loved the world that He gave His only Son. Dili aron paghukom nato, kundili aron pagluwas kanato. Unique to the Philippine Church, niya nataron sa ikapitong kadlawon sa atong Misa de Gallio. Kay kinigong panahon sa Adbyento, sa panglantaw sa simbahan, doon ay gitawag na tog remote preparation. Dinhi sa nasod sa Pilipinas, doon na sa tay labaw pa sa remote. Unsa man, ang proximate preparation. Sa to pa, gipahugtan pa gyud nato ang atong maayong pagpangandam sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, mga igsoon. Say the word, Pasko. Louder please, Pasko. Sa may unang litra sa Pasko, P. Sa to pa, pasudla si Kristo. Kay ang Ginoo, sigig panuktok sa mga pultahan sa atong kasing-kasing, hangtod karon nagsigi siyag padayon sa pagpanuktok. Hinaot pa unta nga karong Paskuha, imo nagyong, di ilang ablihan, kundili, imo nagyong pakatawhon ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kay lagi giingon man sa mga Bible scholars, it's not the head, but rather it's the heart is the dwelling place of the Word of God. Ang kasing-kasing yun, mo'y muhubad. Mo bitan ang usahay, no? Daghan kay itag mga maayong unahuna. Labi na karon, no? Nga kita nihatag yung panahon sa pagpamalandong. Sige tagpaminaw walis pare, tan-aw ta sa Facebook sa mga nindot kaayo mga post about Christmas, yan natandog ta. Pero nganong kutob ra magyud sa hunahuna mga igsoon? Kay ngano, the heart has its own reason that sometimes the mind cannot understand or the heart cannot understand what is in the mind. So mao nang unsaon man nato nga ang atong nindot kaayo nga mga hunahuna mahitabo gyud sa atong kinabuhi. Bring it to prayer. Kay prayer would lead what is in our mind to the heart, and the heart would lead us to really respond to the challenge of the Word of God. So unsay unang primerong litra sa Pasko? P. Pasudla si Kristo. Unsa man nato pagpasud si Kristo diha sa tong kasing-kasing, amo na nga kung sagpaon imong tuong aping, ipasagpa sad ang imong walang aping. Kung dunay mangayo sa imong kamisin, himo ihatag pud ang imong kamisi dentro. Na kuyaw kanig anhi sa atong nasod kay ngano man duha ra ba usa ra ba atong gisulob. So malagmit kung ihatag nato na maghubo na lang ta mga igsoon. Buti pasabot ana sa Ginoo mga igsoon nga dili gayud unta ta magdumili gani ang usa ka Katoliko Kristiyanos ikalipay gyud niyang makahatag og makaalagad og makapaambit batasan gyud na sa usa ka Katoliko Kristiyanos. Nga sa ato pa pagpasulod sa Ginoo diha sa atong kasing-kasing, labi na niining panahon sa Pasko, mahinungdanon gyud kaayo nga ang pagtulunan, ang ebanghelyo, ang kinabuhi sa atong Ginoo maoy magduma gayo diha sa atong kasing-kasing. So kay pasudon man si Kristo, unsa may ikaduhang litra sa Pasko? Unsa man ang abugon ang bisyo, atras bisyo, mga igsoon. Aron diha nga ang Ginoo musulod. Di ba sa milabayng Domingo, duha ka Domingong milabay, si San Juan dito sa Kamingawan, nagsyagit siya nga ningon, hinulsuli, biyai ang inyong mga sala. So, abuga, pasudla si Kristo. Sayop di ay. Abuga ang bisyo, mga igsoon. No? Abuga. Atras, bisyo. So may primerong litras bisyo. B. Babay. Kamong naay tagutlo ka mga babay sa inyong kinabuhi, himuan lag usa. Uli gyud sa imong original nga imong gihalaran sa imong saad sa adlaw sa inyong kaminyoon. Palihog, biyain ang duha.
Kung naitulo, biyai ang tulo. Grabiha sa nimo ay kadaghan sa nimong babay, mga igsoon. Sa may sunod litra sa bisyo, ay inom. Sus, labi na ros Pasko. Daghanag yung mga nangahubog. Ambot kaning ato mga kameraman. Naglango pa ba kanig, wa ba kaning mahang Uber ng ato mga kameraman. Gay, di ko maingon nga pala hubog ni sila naong, mga igsoon. Tingali mo inom lang ni sila. Sigarilyo, mga igsoon, pwede sag syabo. No? Ailan mo na syabo kay malefong taan ng syabo. Why? Yup-yup, mga igsoon. Unsa pagka yup-yup po ni mo? Unsa may katapusang litra sa bisyo? Pamayad mo sa inyong utang. Uy, no? Mga igsoon. Bisyo ba ng utang? Nya matod palagi sa usa ka exorcist, no? Unsa may timailhan nga ikaw gidangan kasyawa, mga igsoon, kada bang you're infested by the devil. Kanang imong sakit magbalik-balik. Ikaduha, tapulan sa mga buluhaton sa Ginoo o sa simbahan. Unsa may ikatulong timailhan, you're infested by the devil. Kanang kusog kay kang mangutang, adi ka mo bayad. No? Mauna siya timailhan nga gidangan ka siya. So bisyo, mga igsoon, ha? Utang, pamayad na mo sa iyong utang. Unsa may ikatulong litra sa Pasko? Simbaho nato ang Ginoo. Og nasayon gayud kita nga si Pope Francis sa iyang pamahayag sa dayong pagtapos sa Synod of Synodality. Para ni Pope Francis, worshiping God, to worship God is an acknowledgement nga only God, walay lain nga makahatag og kahulugan sa imong kinabuhi, kundili ang Dios lamang. So salamat sa mga sisters sa St. Paul kay ila gining gihaguan nga ipahigayon gid ning misa matag Domingo alang sa atong mga igsoon nga nagmasakiton aron nga diha sa ilang kahimtang. Salamat tungod kay bisan sa ilang balatian sila nga lagyo kaayo nahatod gihapon nga sila nihatag og panahon sa pagsimba pinaagi sa TV Healing Mass, mga igsoon. So simbahon nato ang Ginoo kay nagpaila nga Ginoo, wa gyud koy mahimo og wa ka. Ginoo ni ako ni simba ko, bisag layo kay ang amo, bisag wa ko ikapliti. Apan Ginoo niya malipayon ka ikong niya nga ni simba diha kanimo. Sa may ikatulong, ikaupat nga litra sa Pasko, mao na nga ang usa ka Katoliko Kristiyanos siya kanunay nga magdala og kalipay, the joy of the gospel matud pa sa atong Santo Papa. Ug mao kana karon ang gipasabot sa ebanghelyo nga atong nadungog, ang mahal nga Birhen Maria sa dihang gitahuan siya ni barog siya og nidali pag-adto sa iyang ig-agaw nga si Isabel, mga igsoon. Kay gitahuan man siya sa anghel nga hinamdom ni Maria nga ang imong igagaw bisag tiguwang na siya kaayo, naanabiran siya sa ikaunom kabuwan siyang pagbabdos. Ang mahal nga Birhen Maria, no? Wala ingon nga napugos siya nga iyang adtuon ang iyang igagaw. Kay lagi kung mapugos gud ta nga muadto og mualagad ta og mutabang ta. Nya napugos ta, we keep on complaining. And when we complain, we look for people to be blamed. Mao gyud nay kasagaran nga kung ikaw suguon og muadto nga nagbagulbol ka, sus dako gyud ka impuruhan nga kung ikaw magsigig bagulbol mobalibad sa mando diha sa kinabuhi isip ka Katoliko Kristiyanos mo nang mangita sa kapasanginlan sa imong kahago, mga igsoon. So ang mahal nga Birhen Maria sa tumang kalipay ni ngadto nidali siya ug sa dihang nahiabot siya sa balay siyang igagaw, sus ang bata nga diha sa sabakan siyang igagaw nga si Isabel matod pa ni ulpot no sa kalipay ug ang iyang igagaw nga si Elizabeth pod nakaawit sa pagdaig sa diha nga giduaw siya siyang igagaw nga ang mahal nga Birhen Maria.
You see, my dear friends, mao kana diha sa atong pagsaulog sa Paskos pagkataos Ginoo, hinaot po unta nga hubaron gyud nato ang tinuod nga diwa sa Pasko. Bahala wa tay na dawat nga pinaskuhan. Ang importante kita maoy nagdalag pinaskuhan. Nya, di masad ni atong birthday. Naunsa basad ta no? Birthdays Ginoo nya mga yo tag binirthdayan sa Ginoo. Kay birthday mas Ginoo, kita maoy muhatag og birthday gift sa birthday celebrant. Nya dre unsa may among ihatag nga birthday gift sa birthday celebrant? Nindot kaayo. Kay kining akong gisulob, mahinumdum mo ug unsa di ay nga atong ihatag sa birthday celebrant, because the lavender color in the season of Advent speaks about repentance, penance, humility, and prayer. Bisan kana lang atong igasa sa birthday celebrant nga ang nindot nga mahitabo gyud rong Paskuha. Magunsam ta, maghinulsulta sa atong mga sala. Make a good confession. Nya sa imong maayong pagkumpisal, natandog ka, mao nang nagbag-o ka, nga maningkamot ka, nga mabag-o ka, nga diha nga ikaw nahidugmo, mubangon ka, mga igsoon. Nya penance, kana gong penance, ang tuyo og tumong ana aron ikaw mahibaw kang modisiplina sa imong pagkatawhanon. Ngaon sa man tay mahitabo sa imong kinabuhi. Enthrone God, dethrone self. Isa likway ang imong pagkatawhanon, palabihon nimo ang imong pag-ila sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ang Dios nung bando, ang Dios nung pagtulunan, ang ebanghelyo sa Ginoo mo'y kanunay mo patigbabaw sa imong kinabuhi, mga igsoon. So, what a beautiful, profound gift to the birthday celebrant. Humility, di ba? Ang pagpaubos. No? Mga igsoon, Ginoo, kung wa ka, wag yung ko'y mahimo. Ginoo, ni ako kay, nisimba ko Ginoo, nya naghago gyud kog tambong aning TV mas Ginoo bisag sakit na kay ko daghan iko gipamati is kong lawas apan giatangan gyud nako Ginoo ang TV healing mas matag Domingo. Resultian ta mo daghan gyud ang mananao pud aning di lang kay masakiton kay ngano man usahay mo suroy ko dito sa mall na may mukalit ingon uy pader uy nananaw pud nanimba pud ko ayaw in town mo ayaw taon na yung batasana nga musimba mo sa TV healing mas kay kana para nas mga masakiton. Ya gusto mo nga masakit mo aron lagi nga mutan-aw mo TV healing mas dili adto gid mo sa inyong parokya o nya didto physically be present in the celebration of the Holy Eucharist, mga igsoon. Humility nya ang katapusan, of course, ang atong ihatag sa Ginoo. Tanyag birthday celebrant, niya birthday man niya, prayer. And what is prayer? Simply listening to God. Simply, we devote and give time sa Ginoo. We give time to the Lord, mga igso. Unsay katapusang litra sa Pasko? Gusto mong utang na pod? Dili na po na. No? So, unsa may katapusang litra sa Pasko? Ora mismo. Mag-unsa man na nga, nakadungog mo sa mayong hubad o walis pare, natandog mo, kutubra sunahona, pero wa ginahitabo sa atong kinabuhi. Ora mismo. Tomorrow may be too late. Now is the time. Matod pa sa balaang kasulatan, ningon og nagkanayon, kon karon nakadungog kamo sa akong tingog, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Ora mismo, hubara, buhata, gyud mga igsoon. No? So, ang atong mga kameraman, malagmit, magbinuutan na sila. So, mga igsoon, nining ikaupat, nga Domingo sa Adbyento, gidagkutan na ang katapusang kandila, og niya na sab kita karon sa ikapitong kadlawon sa atong Misa de Gallo. What a preparation, hopefully, mahimugso gyud sa tibuok natong kinabuhi kanunay ang Ginoo diha sa atong hunahuna
sa atong kasing-kasing, ug sa atong kalag. Mayong Pasko kaninyong tanan. Manindog ta, ug atong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, nisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa matag pangamuyo, ang gugma asa Dios mulungtad gayod hangtod sa hangtod. Siya ang bato nga nagluwas kanato. Busa masaligon kitang muduol sa atong Amahan, dalang atong mga pangamuyo. Moingan kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulod ni ining balaang panahon, sila nga nangulo ug nagbudlay diha sa simbahan, dadon ngadto sa mas halawom nga pagpakisuod sa Ginoo, diha sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga natungdanan diha sa pampublikong mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko, sa pagkatawo diha sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mabdos nga mga inahan, ang mga bata nga nagtubo sa ilang mga sabakan, ang mga bata nga gipakatawo karong adlaw, ug katong mga bata nga gisalikway ug biktima sa pagpang-abuso, mapanalipdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug mga namingaw tungod sa kabalaan ni ining kasaulugan mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo nga gipakatawo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw nangadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang gipakatawo nga bata mudanag sa iyang kahayag nga walay pagkapalong ngadto sa tanang matuohon nga mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyong Amahan, dungga ang among mga pagampo ug itugot ang among gipangayo nga puno sa pagtuo nga amo gayong madawat pinaagi ni Hesukristo imong anak Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa
Pagampo mo mga igsoon aron ang inyo ug ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkaig ug pagmaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kasalanan sa sibuk niya sa santos nga simbahan. Dios nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanang dayon. Samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta ang among pagtugugma sa pagsaulog sa Paskos pagkatao sa imong anak. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat as Ginoong atong Dios. Anay umataro. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanan dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang di matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inigabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Busa uban sa mga anghel santo sa langit nagsangyaw misimong himaya duyog sa ilang wayhono nga pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imo himaya o sana sa Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padala mo ang Espiritu aron pagsantos iniining mga gasa nga mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig, Panginom, kamong tanan, gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhayng kasabutan, dugo ngayon alang kaninyo, galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatan niya aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinaagi sa inyong krus, upang kabanhaw luwas sa kami. Maghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan ing pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang o mo alagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa buok kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinomdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Sa hilom, nining bahina sa misa, iampo nato ang atong mga igsoon nga nangamatay na. Kaluhi kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambits kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang putlig kasing-kasing, uban ni San Jose iyang bana, mga apostoles, mga santos, nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, sa kahiusa sa Espiritu Santo dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Magampod na samahan, gamito nato ang mga puong itudlo sa atong manunubos. Pangayo minimo Ginoo ngay maluwason sa nandautan, katagi mis kalinaw niining panahon na tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok, samtang nagpaabot ming malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang hinarian, ang gahong ang himaya, ang tuon sa kahangturan.
Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw biin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyaw tanaw ang among mga kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nausap kanimo. Usaraman ta ka Kristohanong katilingban. Kamusta dihang nagnunot nining TV Healing Mass, ipakita nato atong pag-inig-sonay. Igsoon, igsoon. Peace be with you. Meron ang Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Ipagkaloob mo sa amin ang Kini mao ang kordero sa Dios sa nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mo gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, iya ang kalawat kanimo. Panipabuno lamang makayo. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanang dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan. Magdugang usab unta ang among pagtuo, o gugma sa pagsaulog sa Paskos pagkatao sa imong anak, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton, kamong naa, nagnunot ni ining atong TV Healing Mass, idoko inyong ulo, ug unya dawatan ni ang panalangin sa Ginoo. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pagpailog diha sa kasakitan. Dunggang among pangamuyo, nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamko nga gipili siya, aron mahimong santos. O ang iyang kasakit na hiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, buhi ug hari uban kanimo, sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasi nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Joy Danao, Episcopal Vicar of the Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary, Minglanilla, Cebu. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, ang mga seminarista gikan sa Society of the Holy Family, ug sa atong choir, ang Servants of Jesus. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon. Ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong TV screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo kanunay. Merry Christmas na lang ninyo nga kanunay nagnunot ni ining atong TV Healing Mass. Kamo nga naa diha sa inyong tagsa-tagsa ka katri o lawak. O sa ato mga igsoon nga naa sa bilangguan, salamat kay kanunay giday silang nagnunot na malandong o nagampo uban nato ni ining TV Healing Mass. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Nalangin ka na to ang Diyos nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, o ang Espiritu Santo, halad ng misa, din ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.